Hello kada kayo amin, nangrona kadagiti mang tartarabay, kadagiti amin nga uploads ti gayamyo ama ng biyanang, ken biag ti tao at drama. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Ambo, san naapod no nagan, tintay drama ita. Ngem, hello mampay ka ni Mila Luga dita Singapore, Westros Ramos, Nicole Cabulos, kinibiyaherang Klesam dita Saudi Arabia. Kastimanti ko na ni Kabsat Ambo, dir manang biyanang, at dalakyan wano tumboy akatrabahwak, nga isuti kanayo nakadwak tunggal mabartekak. Agpada kami ngamin nga arak lover ako nada. Rogyak man nga rod, ti agsalaysa. Ambaw, anak. Ay, bumangon kan. Maladaw ka ni di trabaho. Ay, amay ko. Nagsakit yung ulo ko Kasanaw ka na barbar kamutan nga may nasimbang put idirabe. Jakpay katamo no kasano nakaawit ak na lang. Numaminsan nga may nanako. Saan nyo asubraan ta ginumiti arak. Tamaray. Apay, pare ambo. Kasla awan gaganay gaya mitangal daw Pero may sakit yung ulo ko, pare Gardo. Nasobraan iti inom hindi rabi. Ay sus, di naktumot nga mininayaban anaginom. Tapno ada ka bingay mo ko ma. No rabi pare. Mapantamaran nagsyat. Kunak man no nasakit yung unom. Ang tapelahang over mo, ita ay inom man ang tibagbangam. Gagangay na Isong araw tinakairuaman ti bagay pare. Ay, sa bagay mo't kit di pare. Hala nga ron, mapanta, inton rabi napartikan pare. Agawid tansan. Madamdama pa'y pare. Sayang mo na ti arak no salta ngay busen. Sa pa'y nangina. Ha? Oo. Pare yan po. Itaam ti ada iti bangir alamisaan. Nagsakit mo tikita da kadata. Sino? Ito daw, perkadak man. Ay, saan pare? Intakit din. Agawid tan. Tapno saan ta mapasubo iti gulo. Dito'y ka lang nga. Tay nakbayadan ti ininom ta. Ay, sus! Ay, Huston! Pare mo! Dandanugan da kan! Ay, natumpan! Ay, aray ito tigayong ko! Tambaw, anak! Apay! Anya tinapasamakin ka! Ay, sus! Nablakaayan kamutan! Ay, garda, apay! Anyat napasamak dito'y gayong mo! Kuha na. Pilitak ngamin nga, gawid kami nang dinamot kaya. Kati di pinanawa kiti lamisahan me, ta binayadak ti ininom me. Pagamuan ta, binugbog damatan. Kinurso na daan dagiti lalaki, kakadwa me iti unag ti pag-iinuman. Ay, nauna yun aya, dahito nga anak ko. Malala. Ay, pagyamanak nga raw ti panangyawid mon kan kuana dito'y balay, gardaw. Awanan yaman na, nana. Sige nga rod. Agawid akmaten, nana. Anan, apa na ti matak. Nasakit kanyak may mulagat. Kasa daw, nablakaayan ka mo nga minay. Ada ka nun ang dalugan ka, iti nagiinuman yaw. Diyak malakip no niya tinapasama kay ni Rabi. Ang kasano nakaawid ak ngayon nanan. Tapay, di mo malagay tinapasamak ni Rabi ay anak ka. Pati panagawin mo, di mo malagay. Sana talaga tatang. Intulod na ka ni Garday ni Rabi ay. Nembaga, tasan unay anabartek di ganyim mo. Sika, tinakaro ti bartek na. Kastaya tatang. Ay na, naut-ut unay ti matak. Ay, yan kayon day taalang nga manakaw. Bangking tamatamaw. Day ta ti maganap tinakaraw apa nagbarbartik mau. Si kamot lang, tiyag balin na kaasi, iti kasta nga araramida manakaw.
Pag nakam kang aminay, pagbalbaliw ka. Idyamaw ti aginaw mi ti arak. Oh, hello, pare Ambo. Kumusta, Auntie Madam? Naupot na ro pare. Sana pa yung makastra kiti trabaho. Ay, kasta ka di. Ay, wala nga ro. Pagimbagam pa'y tama-tama, pare. Wala pare, tiyak may mula agad. Anya? Ay, sus! Kasalugay ka nga eh. Nung ay pa-check up ka lang, pare. Saan pare? Agimbag mo't la siguro adagos na ito. Kay, di saan ka pa yung mo pa nagtrabaho, anak ka? Tanay, kasta mo'y tamatam. Kapilitan na lang. Tadyak may turang ti sakit na. Naut-ut na talaga. Ay, nanak ko ay, sardang mo nga minan, ta inom mo. Kita ti maganganap mo, iti kay inom mo. Ay, puro saan ang nasayat. Anyangay nga rin kiti sumat kayan tiragsak ko. Naragsakak na makainumak iti arak na nang. Anya? Oh, may imbaga na nang italimtig ang mata manakaw. Uwan tatan, pipiyamot tayo. Medyo impulsan. So, mapan ko man danunan ni Parigardo igibalay na. Anyat ko ang bigay gay. Inakman, inuman iti arak, barang may imbaganan iti usto tata. Anya? Ay, saus! Inton kwan, mapasarunuan manan, ti pan nakadanog mau anak kao. Saan, tatang? Diya kung itulok ang maulit dahi diya yan napasamak. Ni, adda ka mat manong Ambo. Adda pa'y bit-bit mo nga arak ka nakasapsapa. Uy, ading Angie. Arak is life lata. At ni manong mau? Manong? Manong wano manang? Ni ka di manang garda? Si Kamat. Gardo ko naman Ay na, manang latang amin ti awag ko kankwa na nga uray lakyan. Ala, sumragkan manong Ambo. Anda di taon nagtikabsat ko. Nagyaman na ka din. Ay, ket, lumakay kan bumakit kayo latan ka ni manang ko garda ka sa teraramidan nyo. Awan dakas na, ading Angie. Ta iso tiragsak mi. Kan, apay papanam ka daya. Ta nakapalda ka pa iti nakagaygayan. Mapanak makimisa manong Ambo. Umay kayong kitdiman. Agkukuyog tayo amapan nagdaya ko ni Apo Diyos. Namaminsan ton natin kaw. Tagshot kami pa ni manong mo agar daw. Oh, hanya nga eh, pare. Kumusta nga iti mata manadanog? Nasayaat mo ten pare, ta impulsan. Ay, kumayat nga ro dano kasta, pare. Katamang, pare. At dayay ayab dagiti katrabahuan tang outing. Inton bigat ka no. Kastaya pare. Sa dino kanungay ti pag-outingan. Ijay ka no mo't bits, pare. Makaumay ka. Ay, kat mo na pare. Lagi ta ti pag-aayat ko apapapanan. Alakit mapanta nga raw. Masapatahin ton bigat, pare. Uwin pare. Nanang, agpakadak man. Nay, ay, kabarbaro man nagpakada ka, anak ka. Kasi kung mo jadi kag pagpakada no dahi tayo rumor ka. Arig mo tayo pusa, basta rumor latan dito balaya di agpakada. Agpakpakada ak nga ruda, nanang. Apay, sa dino ka dahi ti papanam. Mapan kami ije beach. Adda outing mi nga kakatrabahuan. Wala, kastaya. Eh, gananad ka nga raw di ti papanabuan. Uy, nanang. Da kayo mat. Sana kung nga ubing abasit na pangibagan nyo iti kasta. O sige, mapanakaon. Apo! Naganas ti puloy ti angin, pare. Mayat asabayan ni ti arak. Naku naman, pare. Akirugyan tayo nati aglumas iti arak, pare Gardo. Wala, pare. Ay, damagik man, pare, Ambo. Apay ta, saan ka makias asawa? Diyak kayat, pare. Sakit lang yung ulo kan bulsa na kita sa asawa. Na, apay mo tanay bagam ti kasta, pare. Kita, no makiasawa ka, pare. No agawid ka na kainom. Sigurado, ang ngalaw-ngawan na kati asawa. Ken no naggapu ka mo diti trabaho, dawatan da ka pa iti kwarta.
Iso, ti papanantis, Wildom. Ah, wala niya pare. Ada punto miti da ita pare. Wala pare, isa may mayat latan ti arak nga asawaan. Taulawon na kalaang. Awan pa'y may jay anak mo bakay. Saan nga tamanay nga agawin? Ay na, agubor time day dyan na pananda abates lakay. Ay, sigurado nga aginom naman ni Jaya. Laki idea, anya pa ingay. Basta nagkuyog da, iti day dyan agarda. Sigurado nga arak tinto na rin da. Mayat mati pa nagkuy-kuy yung nagayadwan niya. Kunampay, tada arak agapuna. Nagpadaan na mo ngamin nga ur-ur. Mababaian mo na dyan nga Di na pala aron agasawa. Anya? Di na sa umbula-ala kayan. Kasano ko mga gasawa na kitumboy mo iyan ba isa? Ay na, uray tumbawi. Babae lat tanay jay. Mailaw, anda ko matap no agasawa na. Anya? Tira bagbagambat. Intong pimbod na sigay. Awan madakas na no bilang laang. Anyat amaw. Ang mga no agbalbaliw dan adwa no agasawa na. Amom lang ya. Paring ka daw. Anak may bagak. Nabay na kumain. Anya ka di dayta nga pare? Ang amin kurso na ka babae pare. Anya? Sino? Katrabawan ta ka di? Ibagam tatulungan ka pare. Sino? Awan ka na kumanda pare. Jay kabsat mo ti kurso na pare. Anya? Ni Angie? Well, pare. No, kahit na ka. Nagpali na bayaw mo. Pare ka daw. Ha? Saan nasyak ti damagam pare? Tano siya? Awat problema? Ni Angie akabsat ko ti pagdamagam iti dayta. Ha? Ay, tulungan naktuman nga rin niya. Magtuman di kapsat mo. Pare. Ha? Ay katuwa na. Tay talaga yan pare. Ang kunakman no di mo kaya ti mga asawa. Siyak man lang mo, pare. Talo kas to yung makainumak. Kasla kaya't kumutang ti mga sawa. Anya? Arembo, malagip mo ka diti, imbagbagam kanyak, edi nagauting tayo. Ha? May papanitan niya, pare. Sika talaga. Bungan samot lati, bartek mo day jay. Tingay may papaniti kapsat ko. Kuna, makursunadam. Ha? Kursunadam nga arman. Awan na dyan, pare. Lipatin mo na dyan. Oh. Mapanta ni Diyo balay, pare. Taing ka arman yan, Ji. Ita, ti panag mo. Ta saan ka na bartek, panay. Mabayinak, pare. Ang mga no mabastidak. Kan sana ka maikari ka ni Anjay ka nasingpet na balasang. Man nakimisa. Pidin to tasyakat mamartekak. Di nakmutla kayat daya Ay, kat ipalapal mulat ta ni ayat, Barang maisalat ako nada. Basta mabayinak, pare. Ala, intakit di gumatang itarak ta, dumagasta iji balayo. Ija ti pagsyatan ta. Di ta makasyat iji balay ta, sumanauntuman ni nanang kaun. Ni, adda kayo manan adwa dito'y balay nga agin inom. Manong ambo, manang garda. Ay, kat kasta talaga, ading ko. Silpo ti biyag minti arak. Ay na, dadanggilan nyo lang ti salon at yu iti kasta nga raramidan nyo. Agbalbaliw kayo kadim. Ating Anjay, sana pa nang tadaan ka aramidon mi iti bagimi, no di kat parparagsakan mi lang mag. Saan nga arak tayan tipod no aragsak mga ambo. Makimisa kay man ngamin, tapno malawlawagan ti panunot nyo. Anji, ingka mangkit di iluto na iti pulutan may kanyambong. Ay, jak masangot at papanak. Nay, papa namanan.
Kat kasangsampot mo lang. Ay, basta. Adala imit ko tao, manang. Agawin akong parigar daw, tanay. Rabi ko na. Ay, nadawa na, pare, ambo. Awan mo tanti paglugan ang mga gawid. Sana problema na ito, paneta. Adamot sakak. Pag na ko na, aging gaji balay. Ay, saan, pare? Delikado itiruwari di kasting oras. Saan? Balak pa rin. Sige. Mapana ka. Ay, sus. Anyangay. Natumbakan. Ay, Ay, pare, di mo kabalan ti magna. apa yung ay? Sana pa mo na bartak pa rin. Pare, napartig ka. Maturog ka lang, hindi ti balay. Kaya't mo, ijay silid ni Anjay, ti pagturugam. Ay, sana. Kababay. Ang mga natapon na rapist ak. Naman siya. Kunam kursunadam ti kabsat ko, pare. Oo, ay mabayanak. Sana ka may karite kabsat mo. Nasing putunay. Basta. Di kang ruden rumar, pare. Maturog kan dito'y balay. Nakaring kayong magayaman, manang garda. Manong ambo. Umay kay agar mo sa rin, Sana ka mabisin. Sige, tagsyawarak. Ngurasyak. Dabso ka. Sige, tagawid ako. Ni, anyat mapaspasama ka dagiti dua? Madin sa matiring da. Kaslaawan gaganay gayan da. Wano, bunga ti hangover na ti kasdi ajarda. Ala, manang garda. Anyat mapaspasama kan ka. Nasakit ti tiyan mo? Maulawakan ti. Kan maditi tiyan ko. Dan samot na kan ko na kontray ti tiyan ko. Ala, amangan mo't no, danakan mo anabanglas. Madya talaga tiriknak. Maulawak pa yun. Mapantalangan ni hospital, manang. Manang, kasanwa na pasamak ti kastoy. Apay masikog ka. Uwan nga rod. Anyamat ang tikas to eh. Makapasuron na talaga. Apay, ada ka di nobyong, manang? Nobyong ibagbagang mo tanji. Di mo man mo't nayunan ti panagapurido. Ha? Sino nga rod nga iti ang matasikog mo? Agawid tan nanji. Basol mo da ito'y amba. Anay ko, hindi ka matagkasta, parigardo. Nagayatan tamot adwa tayo dyan. Saan ka mata pinili? Kinundawayam ti panakabartik ko iti dayjay agundawayam bo. Awan ko matipabasulin ta. Tam nagayatan ta adwa ko nakmanin. Takdaran ta ati naramid ta. Madinanan ti sawan dagiti tao. Kasano akon? Di ka matbaybayaan, parigardo. Este, garda. Takdaran ka. Promise. Uray, ta saan ka mat ang narigat nga ayatan, pare? Este, garda. Ay, aliyangay. Di husto timbagakin ka, di ba ka? Na, kasla pagarag sa gampay ti panagsikog ni Gardo at umbay. Ano, bayat ka di tapno agpakababain. Kit agasawa dan kini ambaw. Oh, saan aya ambaw? O siya, awan problema. Ta saan mo narigat nga ayatan ni Garda? Ay na, nag-aramid ka nambaw. Kay, anyat ko na ni Garda ngay. Kaguranak nga rod nanang. Nagayatan ni mat adwa tinapasama. Agpada kami ngamin idi anak kainom. Ay, dumanon tayo kay Jane. Kasanawa dumanon tayo. Kagura na nga raw ti anak na. Ay na, di pagdanaga, kamanggan no idarum na kaambaw. Ha? Ay na, di mo man matbut-but nga anak mo. Bakit? Saan nga agdarom na jay? Bakitanan agdarom pailaan. Kanil ko namot di ambaw ang nagayatan da adwa.
Saan naman apinilit? Anya nga raw, ti plano yu ita, garda, balasang ka. Takdiran na ati anak na kanyak. Suportaran nanto. Apay no, agkasar kayo laengan. Anya? Ay, manjak! Pakawan mo ta. Unmat ngamin garda. Para iti anak ta ti armidon ta. Kan ikarit nga agbalinak a responsable nga ama kan asawa. Di ka ito baybayan. Dubliak ti panaggagat ka. Oray di ka nagtrabaho. Alan, manang. Umanugot kan. Tapno kumpleto ti pamilya manakkalando ti agbalin nga anak yung. Alan, balasag ka. Uwain ko naman. Tagkasar kayo. Sakbaya madlaw ta tiyan mo. Alo garo da. Winan. Basta ikarim nga balbaliw ka nambaw ha. Uy, garda. Promise. Lalaki timpas na mo, garda. Bun na ron. Taninginas mo eh. Nagsaur ka. Ikaamot amin ng timbalaan na. Siya tinagrigat anang ipas ngay. Si kamot ti karuprupan na. Talaga akas ta. Ta sakit nga ron ti amana. Uy, naragsak gayang ta da anak na, garda. Bun na ron. Jakmot mailadawan ti kinaragsak kong ambo. Kat agyaman na. Ta nagbalbaliw kan. Kat inidjamon ti arak. Uresi ka. Agyaman akman. Ta inidyamot ng ti arak. Ipamaysa talangan ti atensyon ta iti anak ta. Di tan sugyan ti sigod nga aramid ta. Uwin ambo. Kat agyaman na. Tadinak binaybayan. Wana, ta ay-ayatin ka unay. Nga ta. Unang midi. Ni Anji ti kursunadam. Ha? Awan day jay. Kun kunak lang day jay. Ta jakmat lamay kariken ko ana. Isa jak ginantat tinagaram ken ko ana ide. Si Kati pakaikariyak garda. I love you. Alawanan. I love you, kunak. I love you too, ambo. Naimbag nga oras yumanan. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Dulpo, saan napod no nagan tintay i-drama ita. Ngam sakbay na, makablaaw mampay ni Norman Vincent Dumangas dita Midsayap, Cotabato. Ni Lynn Abig from Oman, kani Jenny Batala, kan amin na nakamang ti pamilyana. Kastiman ti kuna ni Kabsat Dulpo. Dear manang biyanang, may sa kabalo, adadwa nga anak ko, babae da adwa, kaya't agpadada abalasang. Ti may sa nga anak ko, agsusukat ti boyfriend na, kat timat may sa awan na pulos, uray may sa nagbalin a nobyo na. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nay, anong sang-sangitam, Amy? Buy-buyaam nang italadawan nyo itinobyom sa kagsangit-sangit. Apay, nan ano tanubyom, anyat napasamak ken kuana. Awan, tatang. Isa na lang, Awan, manan. Linukod ak manan, tatang. Anya, ayaw na yan. May kaduan na ita apan nakalukom anak ko. Di kan tumat nga minagnaknakam. Kunak akilatisem pay nga umuna tigalan ti may sa lalaki sa kanto agtalagkan ko ana. Darasudos kamat ngamen. Sumurot ka dagos no awisin da ka. Ngala, agrelax ka. Mailiw-liwag mong tumot lang na ita. Data nga minta naglaka nga mamat pati data nga. Amin nga ibaga ti lalaki pati na. Ay, huwag nga ron Anya nga lino ko naman ay. Kanayon da nga lukon ti Kabsat ko nga mahanmat nga madigdidigra. Kanayon ko matabagbagaan. Awan mo't deng-denggen na. Nadagaram kan kwa na, aklunin na adagaws. Tinapay amo na naimbag ti galad ti lalaki.
Anak lang nga tultuladen. Naan nadak mango. Natanangak nga agdis desisyon. Siya kumangamin tituladen ni Eme Imbag katyatahan nga masiksikugan. Ano nga raw? Isa maminsan, saan ko man ngagdardarasudo sa mga klon iti lalaki. Umaya ko magpasyar di balayaw ng amangan na dagunget, Diana. Ne, asino kumamatag ungat nga'y baldo? Apay, awan na ya, Diana. Anmat nga agungat na itatang ko? Di kayat ko asawin, awan nobyang nagunget. Pangala ako mamat itinubyo kat awan mat. Single nga kan ka na yon. Apay ngay, kat di kapsat mo, agsusukat tinobyo na. Iso na ngamhaan kanya. Mabutang nga maluko. Ay, diya kaya ti maitulad iti kabsat ko, Baldo. Kan ka na yung dangal luklukuan. Kaslatad ta. Nagsinadamanan iti na udi nga boyfriend na. Ha? Nagsinada na ya? Katnuan! Apa nga di makal nga dagita matam. Ha? Ay, awan, Diana. Ay, no kasta, single manan ni ading mo nga Emi. Kaduan single manan. Nga madamdama ag boyfriend manan nga dagus. Anya? Ay, wan, madamag ko man lahay. Manutawan ni tatang yawn. Nasuro ka na nga 16 Ni, sana madlawan na. Kasala 50 lat taon na. Nataer ngamin. Ay, talaga nga natar ni tatang mi. Iso te karo-pro-pa mi. Wan nga raw. Napigsa ti dara ni tatang yaw. Nagpipintas kayong anak na. Naimbagmantas sana mga sawa. Haan siguron. Tahan mat nga agar-aram. Iso na ate ar-araman da. Ay, sana maliklikan. Nataer ngamin ni tatang yaw. Talaga nga ado ti agkurso na dakin kwa na. Uwan nga ron pati ba bakit papapansin da kanya na. Ha? Ngam, apay nga napan ka ni tatang ko ti saritaan ta. Ano di ako namtadtay? Agpasyar ka ije balay me. Makitan to, Diana. Inton addawayak. Naimbag nga oras nyo, Tatadolpo. Mabaling kagpasyar? Nay, singamat gayam baldaw. Sumra ka. Agyaman tata. Talaga nagtaer kayo Uray nakapambalay kailangan kat rumarlat at ikinataer yaw. Awanay, nagkupasan ti kinataer ko baraw. Dahil lumakayak matay. Ayun, nataer kay tata. Okay, agyaman ak kasta baraw. Asino ti pasyaram ni kadi Emi wano ni Diana. Ni Emi kuma tata. Sige, mabidlang ta ayabak iti silid na baraw. Aga sa matdata? Kasi sinadala ang iti boyfriend na nga maagpaarmanan nga dagos. Nadamag siguro ni Baldo ang nagsinadan ni tinobyo na sa pinasyar na di kamsat mau. Awan sir, bete pa nagpapentas ko. Hanmat nga masyak ti araman ni Baldo. Ha? Apay, kurso na adam ayan ni Baldaw. Iso na, tagkurso na da kanyak. Tay bagbaga na nga agpasyarid to balay. Kamsabala matipasyaran na. Makapasuron nga. Ay, Jesus, pangasim. Dadi mo gurguraan di kamsat mo, Diana. Saan na ba nabaso no arman ni Baldaw? Pinakitaan na siguro iti motibo iso nga pinasyardan. Diana. Siyak ti loklokoan ni Baldo Kanayon na pa nga ibaga nga napintasak. Iso nga amok nga krasnak. Ngamtad ta sa balitaraman na. Anyat ko na nakil kaaya. Kuna na nga nga pasyaran na kide. Nga mabain ka no lang. Tadtanimat gayam emete araman na. Ay, kit, bay amon Bareng kayatan ni Emi ni Baldaw ta nasingpet da niya baraw. Naggaget pa'y. Saan ba't siguro ngagsangit ni Emi no ni Baldo ti pakiinayatan na? Awa na? Inururay ko ti umay ni Baldo. Apay nga kasjay? Kadanya't mabalin mo nga'y no ni Emi ti kayat na nga armay. Siyak nga ruod din baga na ibing apasyaran na. Ay! Diyak kaya ti malaslas tugan.
Nagaram ka din ni Baldo ken ka, Amy. Uwan tatang. Kat, aklunam ka day. Diyak amutan. Kasla awan mo't panagayat ko ken ko ana. Diyak ngamin kayat timikinayat iti kaluganan tayo. Ay nano siya kamay sa kayat ko ni Baldo para ken ka. Nasingpit na baro day jay. Nagagat pa'y. Di nakalakit dilokwan day jay. Aklunam kit din. Panunutok pa'y mo't ana imbagaan tatang. Ay nano sa bali alalaki. Di ka agpampanunot. Aklunam idaadagaws nga oray di mo maturay am mo ida. Gamje kalugaran tayo. Karupa tayo pa'y. Panunutom pa'y laang. May mayat ni Baldo ta am mo munday jay. Anyo nga pilitan mo na nga kaya tatang. Ha? Basta dumkit din ni Baldo eme, hang kayo nga agbagay. Ha? Kan salawahan ka di dayjay, aglas-lastog. Pag kunaam ngay manang, Wala ta kuna na nga siyak ti pasyaran na idi. Ngam si kamat gayam. Kuna na nga siyak taraman na ngam si kamat gayam. Bulbulas tugi nga lalaki nga. Ha? Itid mo ni Baldo kanyak na nabayagan nga siyak ti bagbagan nga araman na. Ninamnamak pa'y mat nga roday ta. Iso nga baybayaan mo ni Baldo. Basta damkit din. Tapno ituloy natin imbaga na kanyak idi. Pagbigyan na ka din. Tapno mapadas ko matante madaan iti boyfriend. awan ka di pa ni Baldo tatang. Ha? Umay ka di dito balay? Isumati ko na tatang, pasyaran na ka no. Kahit, ano ti planaw? Aklunam ka di, wano bastedem ni Baldo. Ay, kasla makaritak mo at itimbaga ni Manang Diana. Ha? Makarit nga. Di na mo kakasla kursunada na ni Baldo. Kasla Jack matin kaya tapaluspusan. Anya? Kahit, aklunam nga raw. Unsa tatang? Padasan nga aklonan ta, aglaban ta, eme. Ha? Payalapdan nak manang. Ikadno ngay adamot panagayat ko ken ko ana. Unam to pa kan ni tatang idingahan mo nga kaya ti makiinayat iti kalugaran tayo. Ikadno ngay nagbaliw ti panggedeng ko manang. Wana nga maamumat nga siyak ti damo nga kayat na nga pasyaran ko ma. Ngamjak man mo. Tasi kamatan ti paspasyaran na. Alasan kayon nga grikyar. Di yung pagapaan ti lalaki. Saan laan ni Baldo ti lalaki? Wen nga ruda. Adamot kabsat ni Baldo nga artek. Ison ati pagpaarama manang. Ay, saan na numartag tumatlaang? Oray agbaak kandayana. Nuartag tumatla ti pakyasawaam. Pagan, ano kumamat nga minday jangay? Pipya ni Baldo at anasingpat. Ti problema nga rod, katsyak ti kayat ni Baldo manang. Saan asika? Naimbag nga oras mo, Baldo Barok. Umayak man. Tatadol po. Na kayong ba't ngayang? Sumar kayo ah. Agyaman na, Baldo. Ala, agtugaw kayo tata. Itaman pa yan, nakaumay kayo dito balay. Napatagsakit dito gagarayo ah. Wait, tanay. At manday, mapaspasama kay Jibalay. Anya? Apa tata? Pangasim baraw. Di ka pala mapanin Jibalay, tanay. Agap apamutin nagtagkabsat gapukin ka. Anya? Apa nga tata? Ay, jag amo ka nagijay. Kasla na laubing. Basta sika ti pagapapaan da. So, sardingang pala ti umay Jibalay. Pasensya ka na. Jak ngamin kayat nga aga nagitagkabsat gapulang ti lalaki. Anyan? No kasta, agayat da adwa kanyak tata. Wan siguro pagimunan damutan ti tunggal maysa. Ay, makaiisumakmot ka na gadyadwa. Aywan, sino tinang pukis ka na kayo tata? Magbagay yung matapukis yaw. Anda ti maer kayaw. Ay na, tayo ka anak akman di dya ilay. Dahil dya ti kanayo namang pukis kanyak. Apay, kayat mo ayat ti kasti apukis baraw. Ibaga mo kayat mo ta kuyugan ka. Ha?
Ay, saan tata? Saan ako nagpukis? Kaya't konti, agpalong hair. Anya? Wan tata, agpalong hair. Sakto, ipakulot ni Mordong na. Anya? Anyat itsuraan nga, no, kasta ti buok mo, baldaw. Ay, mayat tata. Sakon to pakuluran ti Mordong na ti blan. Mayat napintas. Sige nga ron, mapanakon ba raw? Nagilaang, tigagarak. Mabit lang tata. Nagluto ak itay iti puto. Ramanan niyo. Itimplahan kayo ti kapiyaw. Ay, sana nakababain. Bastag kapi kayo tata. Gumura ak no paayon dak. Ramanan niyo, tilinutaw. Alang aron makamuka ba raw? Ni, apay nga adda ka, Baldo? Umay mo man ang araman ni Eme. Bulbulas tugi kamat. Kunam idi nga syakti pa syaram. Ngam jay mat gayam kabsat ko. Nang namak pa'y mat ngarod. Kwa. Pastor kami ni Baldo manang. Tata importante nga ibaga na kanya. Kano rin siya. Ada na patag nga ibagakyan ko na. Sana ta kayo tigagarak, Emi, Diana. Ha? At dala ko may ibagak ka ni tatang niyo. Importante abanag. Adda ka din ni tatang niyo. Apay ngay kanak iti baldaw, baldaw. Ginatang mo ka din na ito, oy? Bun tata. Brand new na ita. Nakita kami tayo t-shirt mo iti kalman nga abot-abot. Saan mga bagay kag bato iti kasya tata, nataer ka. Kasta ti may bagay kin ka. Adda nga umubing kan tumaer ka no dahi ti isuot mo. Anya? Ay, sos. Yaman nga ron, di mat kunak, adi ka pala umay niti balay. Di kayo madanagan tata. Awan armag ka na kiti anak yaw. Si kamot ti gagarak. Saan mat ngay suda? Ayaw na ta. Mabalin tagpakuyo kada kayo intong bigat no awan aramidin yaw. Sa dinaw, paraw. Ijay barbershop ti kaanakan yaw. Ada nga mintay kaanak kak apapukisak. Kit jakmat amo no sa dino ti shop ti kaanakan yaw ijay ilay. Ay, wala. Ala, kuyugan kay tao. Sa nabalay, awan pa'y araminak no bigat. Baldo, pudno aya nga ararmam kano dagiti agkabsat nga Eme ken Diana. Paggidgid da namot kano ida nga arman anak ka. Anyamot dahi ta damagan na lang. Nakadamdamagan niyo mo't dita. Like amom laptan lima payag nga rod ti daga. Nadamag ka kadagiti istambay gestor. Palso dahi ta damag na lang. Saan nga amin na may danon kada kayo kat pudno. Isa di kay mamati adagos. Iso nga rod nga ikon-confirm ka nagpaiso no saan. Awan kinapudno reta. Subsobrahan damot istorya. Inaram ko lang na minsan ni Emi. Yung sinarde nga ko. Kan jak inaram ni Diana. Day mga agpaiso ti dila dagiti maritesan aya. Nayunan dati istorya. No sana manayunan, makisayan. Huwag nga rod Iso dahi ta ti pag-aapaan ti tattao. Tama na yun ti istorya. Kag, apay ngay asinardengam nga inaram ni Eme. Nagbabawi ak na nang. Ni Diana kumaa. Naumamangam ni Eme. Basta awan ti type ko kadakwadan na nang. Ibabawik ti panagaram ko kani Emi idi. Anya? Ayaw na nang. Gumatangak itinuang. Anya? Kasano amay pastor mo? Busy ka mo't iti pwesto mi jay ilay. Ipapastor ko kani Tata Dulpo na nang. Manang Diana, nagkuyog mo't manan datatang kan Baldo. Anya, napanandamanan ngay. Kanayon matlatan ti panagkuyog da. Ada ka no mapandagatangan anwang. Ipatarakan sa kano ni Baldo kan ni tatang. Apay nga ipatarakan na ngay. Anjak amo amanang, kastamot tinanggag ko asaritaan da itay. Damagan tantuan ni tatang no sumangpet. Han ka din nga agar-aram ni Baldo kanyam, Eme. Saan mo dun manang? Si Kangay. Karo ang ahaan. Basta awak marod. Apay nga taas si Mardang nga agarom kanyak. Sapay planok nga aklunan.
Taamok adinak to pagladingitin dayjay. Bye-bye amon. Gusto matkit din awan ta araman na kanyatan. Tapnohaan ta nga ag-apa. Ay, sa bagay mo't kit di manang. Dahil ti ano ang katrigalo ken ka, Tata Adolfo. Ngam di mo ibagbagang hintid ko, No, dagdamag, ibagam nga impatarakan ko lang ken ka. Apay ngay, regalwan nak iti kasta. Sapay nagngina ti pananggatang mo daw. Awan problema iti day, Tata. Basta paraken ka. Nay, apay ka di nagsaya at kakanyak. Awan, basta naasidag dirik na ken ka, Tata. Maayayo ak tungkal makitkitak tinagtaer arupam. Ala, yawid tam tinwang mo. Tata Adolfo, Nay, apay kay may ka dito pagpaspasturak daw. ora ta may kabalunan. Nagluto ak iti pansit, kan nagtimpla ak iti juice. Ay na, nagtaktak ka pa'y laeng. Umay kan, mapantapay ag merienda di sirok ti mangga, Adolfo. Nay, apay berbir nga sanak ngay barok. Basta umay kan, yag mo ti imam, ta kibiran ka, Adolfo. Awan pa ni tatang ime. Awan pa'y mat, manang. Ni, nagbayag matan nga napan nagpastor. Wano adamanan inaramid na ijetalon. May, Diana, inyo anak ka, tulungan ka. Ni tatang deja. Anyat mapaspasama ka ni Tatang. Di yulok-lukatan tirinaw bayan nyo ang nakatrangka. Ala, apay, anyat mapaspasama kada kayo. Kasla day tartarayan niyo, Tatang. Awanan bain na jabal daw. Na, dandanirak ginundawayan. Ginundawayan nga? Naimbag asa nakatarayak. Ay, jak maklon tinaramid na. Jak laim pagarap. Bading matgayam na dya alalakay. Anya? Idarom ko lakuman kahit ang mabainak. Isa baybayan yaon. Ala, anya dinaramid na kada kayo, Tatang. Ay, saan na masapol nga ibagak. Basta awanan bain na jay. Isumad na nakasaysaya at kanyak. Kansang kaibaga na anatairak. Bading matgayam ti lukaw. Pudno aya ti damag baldaw. Ginundawayam kanon ni Dulpaw. Ije kataltalunan. Pudno aya abading ka anak. Kat kayat mo kanong asawaan ni Dulpaw? Grabe mo na ito adamag. Song batam tinamdamagag. Pudno aya abading ka. Ay, basol ko nga rin ayan o kasto iti kinatao. Nukasta? Wala nang badingag. Basol ko nga ron. Tsak nagayatan ti kasto yung kinatao. Ay, anak ko aya. Malaalala. Ay, di ka nga rin nagsangitan. Di ka madadagan. Awan, tagbaliw kanyak. Patpatgun kalata nga anak ko, Baldo. Tata Adolfo, mabalin ti umay. Pangasim daw. Di nakpadpadasan ta mga numakabil ka. Aday wanak. Di ka kumagbuteng kanyak, Tata. Iso ngay mayak, ta umayak agkin daw iti dispensaken ka. Gapo iti naramid ko ken kay ti kalabas. Pakawanan na kumano na aramid ko ti kasjay. Ikarik, saan na maulit na jay? Basta pakawanan na kuma. Ala, sige. Mapakawan kan. Pasensyakan. Kanay, dumistansyakin kan. Kan alamon, Jane, luang mau. Saan? Kukam na jayan? Ay, saan? Isublikan ka, tapno awan to ti isid. Sidir mau. Kat pangasim. Di kan umay dito'y balay.
Hello kagayam, naragsak nga oras tayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Cubs at Bergie sa napod no anagan, tintay drama itangam sakbay na. Hello mampay kini Gregorio Abad, di tabusilak ba yung bong Nueva Vizcaya, ni Romy Ragindin, kini Rowena Luna. Kastimanti ko na ni Cubs at Bergie, dear man ang biyanang, nabisyo tiyamak, no damag na nga inuman, wano sugalan, mapan. Nagagat ngag trabaho ngam ti pakasurunak, pagbisyo na ti sweldo na. Katap no nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Ay na, umandan ni man ang tipista. Insa ba kayo? Kahit, apay ko mano manalay. Tapno adaman pagbulak-bula maun, kasta. Ay, saan mo ka? Nabayag tupay na jak nagbulakbol. Napayag nga. Kano hindi na panlalawas day na uday, apa nagbulak-bul mau. Kaya subay, nabayagan. Hindi pala napanalawas na dyan. Ayan di sweldo man nagkarpintiraw. Tasyak ti mangidulain. Nakaduli na yun. Sana man ano na dyan. Ay na, sito. No adda pistaan, maibaws ti kwartab. Napanan ni tatang nanang, Ay na, piyesta man rin ti barangay tayaw. Iswa sigurado, adda man ni di piyesta rin. Ay, nakamarangmang man ni jayan. anya, ay una yun. Katay sweldo na kanina na karidad ngay. Intod na kada kayo? Saan? Una na, nakadulay. Agam japachay. Intugo na laki di sweldo na. Baka pasulong jay amayaw. Ay, o sige, tabaunak manjapo ko yun. Sukunan na ni tatang. Tapno saan manan ang may pasubo di sweldo na. Aday, arak man. May sakis. Ta para manakman na ito'y kakanwak. Ala, Lolosito! Priya, apa nga nila ka dito? Pinaunak ni Nanang! May kayo kanuyawid! Tama nga, no, agbartek kayo manan! Ay, agawid kan. Agawid aktaw no madamdama. Agawid tayo na, ha? Doa tayo nga agawid, ulo. Maudi ak, umunakan. Sumaruno ak metla adagos kan ka apaw. Ala, papan kan. Adto, ti igatang mo iti kanam. Basta agawid kan. Rabi ay, gumawan pa ilagay ang mamanakaw. Ay na, di yun namaan ti panagawid na. Aginggat saan amalpas ti piyesta nanang. Ay, na yun tikas jay nga ramid ti amayaw. Inlaklakay dan tikas jay nga ugali na. Ikinawulwul na. Imbakbakit kumay ti agkon-kon si misyon. Kano nga tayo nga gibos tikas tao, yakalbaryaw ka na kao. Ay, mawatak tirik na yun nanang gamanyangay. Numutungtan tayo ni tatang kaslayad adda na matagpapanawa. Muhon nga ruda, di lagbay na dyan nga mayaw. Isunsamot ti kalakayan da nga artak dito'y lugar tayo. Nagre-retire nagiti artak kan sugador. Dagiti kataob na. Agam, isaw, di pala ag-retirement. Huh? Iso nga, isaw, ti kalakayan da amin nga dito'y lugar tayo. Naku na yun nanang. Nagiinom da ni tatang tikas labos da tay sumangarod ti kalakayan. Di agbay na. Imbis nga isuro na dagiti babaraw si tinasayaan. Saan? Sa makikadwa nga ginaw. Sa tidyak kayat. Nga dapapanan dagiti aray na makisursurot Ngala, agnakam tulatan ni tatang. Mauman tumot lang itikas di nga aramidan na. Ramanam ka di da ito'y tapay nga inaramid di manugang kaw, marensa. Ha? Ay, ambo na gayam ti agaramit iti kasta. Kawan, kasta tararamidan da di lugar da. Nagimasi ka, ramanam Saan na yan napaiti kasta maray? Saan? Depende ita garamid da ita. Nasamit da ita, uy. Mabitla nga. Ramanam nga mentap no amaw. Alaman langan. Pagbigyan ka, mariminggay. Ay, natamaan anak sa mutin, mare.
Agrigos mo dun di ba nagkita? Ibusan takit ni dayto ta. Saan matla kaya't dagiti kabalay ko dayto. Makabarte mo gayam na tabare. Sana balay ta italaang maray. Di oray tulod ka nga gawid. Wano saan ka maturog kan dito'y balay. Ay, sana mare. Sa pulong na kaya maray bay. Agawin na mo lang, maray. Nalang araw da, ibusan tanday to. Sa tanto agwashing iti ara kay Jay Store. Ay, napanan di kumari kung ngay. Apaya di mo pinastrag dito'y balay, anak ko. Nagawidan nanang. Paspas tragak ngam din namat kayat. Apa yan nagbartag kayo? Ay, diyak mo amawa makabartag gayam na yung painom ni Ninang mo kanyak. Anya? Maya mo gayam ti rig na din mabartagan ako. Mabukaw gayam ti problema, duka. Ngala, mabait lang talabaran kayo. Agsukat kayo, nanang. Ay, nasakit ti ulo. Ay, ang ubar day tananang. Nabartag kayo, di kalma na si Mangpet. Awampay, jaya ma'am. Awam mo. Inton bigat pa'y lamal pasti pista. Di pa agawid day jay ha? Madadangag sakit ti ulo. No malagip ko ti arami, jaya ma'am. Ay, awanan. Naibusan, jay purdiya na ang nagkarpintiro. Kanya nga ron ngay, awan mabalin tayo Bagbagaan yun tumanan sumangpet. Hello, Insa. Ay, anya ngay ti kasta ngay tsuram sitaw. Ita ka lang agawin. Sapay di surasan ti rabi ay. Nagmurseng ka. Ay, nagagdud ka. Ay, na ikato'y bakit ko na yata agungat man ay. Sa anak ba't nga babae? Dala, subrikan. Tayong kagdigaws. Balaminak. Pagdingusan na, katrabrabi ay. Si kakit di kagdingus sa bakit. Tapno na bang loka akaabay ka? Apay ang katusang ay bakit? Nagsukatan. Ta nagtungrit ka. Aldawasan ka, nagsuksuka. Nagangdud ka, lakayan. Tang, ayan ti sweldo yun ang nagkarpintero. Awan, napukaw. Narigrag ko di piyestaan. Wana, rinagragyaw di sugalan, tanaabak kayo manan. Liber Jim ay saan ba ta? Narigrag ka o agpaisaw. Anya, matikas ta nga ramid yun. Awan pa'y makukwar tayo mag. Awan maururnong yo, sweldo yo. Ure-urnungan nyo lakuma. Tapno danto kautan nyo, nagkasapulan kayo. Ibisyo yung amin ang kwartayo. Uri nga ruda, sa intunawan kwartada, kasla ka kaasay. Kasla na kuturan naman o. Agtala ka man maditain sa. Kasano nagsakit kayo. No ma-hospital kayo, kapoy ti kabibisyo yo. Adda nga rod kautan nyo a kwarta. Ay na, di yo ipanamnama amin kada kami. Tandamot anak mi, pampanunutan mi, tatang. Uri nga ruda, feeling baron dumang kami na itangamam. Lakayanan na diyang pampanunaw. Nagsweldo kayong tumanan, itad yung adagos kanyak ti sweldo yo. Tasyak ti mangidulin. Why? Itid montaw ka ni Berjay. Taisaw, ti mangidulain. Kanliklikan yung taginom, tamadadaal ti salon at yo. Madadal, tabaram. Ay, Nagsakit kayo, makamu kayo na awan pagpadoktor yo. No di ka agidulin iti kwartayo. Why? Ha! Makaamu kay ti bagay, sitaw. Napananmanan ni tatang, bakit? Napanmanan nagkarpintero Sayang, ti matmatgadan na, tadi mat agidulin iti kwartana. Makamuda di dagnakam. Awan lang arudan ti paggastusan da dito balay. Tay provide ta amin nakasapulan da. Wan nga rod
Nasimpetan sa ngamin unay, bakit? Iso nga agabuso ni tatang. Ay, barang agbalbaliwan alakay. Ta, sinermonak man itayon, sakbayan na pa nagtrabaho. Umay kay jay balay tadaman na ni naramid jay manugang kwatapay. Ay na, makabarte umay. Mabarte kak tumanain maray. May tidamo la jay. Ngamno iti sumaro no mayat taon. Kaslada nung laangan. Ay apay, anyat okasyon maray. Awan. Umay ka lang at nagsasango tayong agkukumaray. Aywan, nakita mo nila kay mo Jestor. Mayaman titungga na iti arakan. Ay na, rugyan naman rin ako na. Ay, magsasarmunan tuman ti aginumain. Isunga umay kamutin, maray tapno quits. Ah. Tapno saan ka nga konsumisyon ka nila kay Mau. Yaw, awan mo, tidudukot mo. Ay, unan niya. Malamang nga rin, maray. Sige, umaya. Urayon nakbihit, maray. Berje anak ko, tulungan na. Berje, bakit? Agring ka. Ada ni tatang. Berje. Angat mapaspasamag ka ni tatang. Inta kitain, bakit? Diyak makaangas, maulawang. Agpatangkin na ka na matayaksan. Ay na, apay aya. Anyat napasamak ka da kayo. Nadisgrasya. Itaray na kayo ospital. Nakadisgrasyaan niyo. Tricycle? Motor wano niya. Natinagak, itlay tugtugak. Ayawanan, naburaksan ti balay ti utek ko. Ay na. Apay nga nga agrabrabi kayo aya. Alas 12 na iti parbangon. Yala, isirektan ni tatang. Aglisi ka tabagkatekaon. Ay namatayang sana. Greg, di mo baybayan ti anak ko Di mo uy-uyungan. Linanang yung ayan na. Awampay. Napanitayan ti kumari na nga maging kay ta. Awampay mo laang. Apay nga jakpay na natay. Maglalalakin sa matan. Tilay bagbagayo mat. Kat kasano, anyat na sakit. Intun bigatan na nga padoktor tayo tanera bihipay laang. Ano sakit na. Kabalak pa'y matkiti Pilit at ti maturaw. Kumusta ka, King? Ay na. Ma. Apay nagbardag kayo nanang. Second time ko lang na ito yan nagkawa. Sana'y nasam. Anya, matikas to nga ramid yun. Nabartag ni tatang asimang pati dirabi Sa ita, nabartag kayo mat. Unay matan. Tultuladan yung matan ni tatang. Pangyaw-awan ni ti Dudukot. Pangyaw-awan ni ti konsumisyon ko di amam. May atikas daw. Tapno quits kamay. Jack, ammo kada kayo. Kasta, agin inom ka mutan bakit? Una, tapno patas talang. Ay, agsangot naman nga rod nga agsat. Bakit? Hay, una, ada kwarta maya. Nagsweldo ako ni Kalman. Isang ti paggatang tayo ti arak. Ay, una. Pagsyatan tanga. Aguti anak ta, no makita na tangag shot. Mapantay jay ili Inta agbir house. Napanandana ng kantatang, bakit? Jack nga rod ammo, Greg. Di daman nagpakada arimwar. Nagkuyog na nga ta? Wan siguro Dalan siya. Panambitangay. Ay, Ha? umaya ko niya. Ay, sus. Bakit? Batak mo tayo. Dananang kantatang di agkib-kibi na magmag na.
nabartag dan samag. Ay na. Apay ngay. Anyat mapaspasamak ka dagiti dadakkel kon ngay, Greg. Apay Awanan, ang kastada matan. nakasursuro nga ginom ni nanang baka Yamat din ti kasta ngay suranda. Nanang! Tatang! Umay kayo dito'y balayan! Di kayo agad na dito kalsada! Na ikaw ay nagsakit ni sa akak. Limtag matayin. Kaarak yu day tatang. Adagas mo dito anak ka. Awan, ni nanang ano day duldulin na nga agas. Awan anak ko. Ay, siyak nga raw. Nasakit ba't ni ulo? Anday ko. Ay, tanggadan nyo day ta. Agtalinaad kayo dito'y balay. Diyak pala makatrabaho Limtag mati sa kakaon. Apa yun nga ay? Gapo nga rod iti arak day ta. Isardan nyo nga may nantibisyo yung. May sa kayo mat nanang. Nakasursuro kayo nga ginom. Malugi ak mo nga minan no siya kaginuman ako. Diya mo kayat nga bakit ka tiyag konsumisyon na? Ha? Nauma ka nga problema. Anya mataklase ti panagpampanunot ti kastan nanang. Imbes sa tulungan da kamang bagbagakin ni tatang. Ay na, manunatawa na pambagbaga. Di maibagbagakin ko na. Ang gumawa mo din ka na. Isuasabay ako na. Ay, una yan aya. Kat, ayan disweldo yung di na panalawas tatang. Awanan. Naregreg ko mana. Diyak makapag natalimtag ti sakak insa. Sa pay piste, di ka bangibang abarangay. Ay ka, anya ita. Tanggadang pa ita sa kama. Tasyak mo't napigsaak. Isuama pa anak man ni Jai. Anya, mapan ka nga oras anak akadwa. Kauna! Ay, or-orayan ka kay day naging nga umimbag ka. Nalpas tong ipista. Ay, ay ba man ni Priya nga apo ko ta? Aday baga kinakwana. Ni, apay ang nakasukat kayo, Lola. Papanan niyaw. Sana na yan, nasakit ti sa kayo? Nasakit. Ngam anusak. Ala, umay kaapak ta kuyugan nak. Sa dino, Lola. Ijay pistaan. Tibinan nak. Sana balay, tadamat sarukod ka. Alalayan naklaang. Pasalog mo't nga minti balay tayo. Narigat ni Magna. Ala, anyat ko nyo dyan piyestahan na yan, Lola. Inakla agbuya. Alan, kadawaan nakwain. Eh, kwa. Pagpakada kayo pa'y akadanan ng kantata. Ay sana, nadidak mo't la palubusan lagi jay. Intakit din. Kibirin nakwain. Ala! Duwata na magkibig ka ni Lolo Priya. Naumayak may. Ha? Di ka pa inapan? Wan, nagdigusak pa'y nga main. Mala, intayaw. Haddan nagijay, trupak kijay. Sa latawanan, jak kayat tiyag absent. Malalalala, intayaw. Apay nga impaki ka, bakit? Papanam. Papanan tayo ko nam. Tapumanaw tayon ka dagiti anak ta diti balay dananang kan tatang. Ha? Papanam tayo? Adda na sa pula kapag abangan tayo. Agabang tayo pa iti pagnaadan lakay. Panawan tayong dananang kan tatang. Barang agnakamdan. Anya? Ay, nauma ako ni Teraramidan da. Sakit ti ulo ti papaida. Kasi ta, saan daman na nanagawid? Naturog dan iji piyestaan gapo iti nakaro abartak da. Kas di lang arudan ti kasasaad ni tatang nga maginumpay laang. Kasanong aging bagnay? Natangken mo't nga minti ulo da. Ay, iso panawan tayo idan. Tapnog nakamdan lakay. Ay, lakay. Umugay ang bagastan. Pati mantika, asin, nasukar, kape, kanda dumapay. Anya, sapay jak pa'y makatrabaho. Taki marumot sa akak. Ay, pangalaan tagay iti kanun talakay. Ika pa'y la umutang iti karuba.
Pinanawan na tamot nga minan na berjay. Awanan, di libre akanan ta. Huwag nga raw. Naumakanaw ni ti araramidon ta. Pinaybayan datamot ang lakay. Kasanutan nga. Inak ang trabahon ba kahit naimbaga kaon? Mala. Agananad kawain. Kanliklik ang pailat yung ginumlakay. Tapno saan man rin nalumtag ta sa kamwain. Wen ba kahit tanay, pampanunutak na iti utang ta. Masapol ang mabayadan ta dagil jay. Tajak kayat ya da utang na. Wain. Nakasarita kontibus mau. Imbaga kasyak ti pang tidan na iti swildong. Tapno saan mau may bisyaw. Yala, sikat ti makaambo ba kahit? Basta idyamutan ti panagbarbartag mo ha. Abangan mo't no ibisyom ti sweldaw. Saan? Bakit kinlakaytan? Isungag sing-sing putan, lakay. Nay, siga mo gayang berjay anak ko kay na. Naimbagman tapi masyar ka. Malalala, sumri ka anak ko. Ay, agyaman nak nanang. Kahit, kumusta kayo ngay? Da kayo tirumbang nga kumusta Kumusta kayon kini tatang? Kakastoy Nasaya mo lata nga uray kaskasanaw. Ni, nagadumot ti suman di talamisaan nyo. Linuto yun na kita? Apay, anyat okasyon? Awan, lakok dagita anak ko. Ah, Tultulungat ni tatang mau ngagbiro kiti kwarta. Tama siya na mo kingkwana. mayat amangan no pagbisyo yung mula ang timatmatgadan nyo. Saan? Nagbalbaliw kami. Ano, mangrugrugi kami nga gurnong iti kwarta. Ay, mayat nga rod ano kasta? Anya ngay, amo yun, no kasano tirigat ti panagbiag ita, tawan kami na pagsangsanggiran nyo. Ay, huwag nga raod. Pinanawan da kami mo tinanak ko. Kagura da kami kanay nga aging gaita na ko. Saan? Saan nakagimura kada kayo? Inikan kaila iti pagnakman nyo, nanang. Ha? Saan kami nagsubli diti balayo? Andan pinatakder mi abalay mi iti sular da Greg. Basit la abalay ngam tinapatag, andan makuna abalay mi, nanang. May nasaya at nga rudano kasta, anak ko. Sana bale, tao may da kayo latasar sarungkaran. Basta mawayaan kami, nanang. Bag ka naragsak nga oras iti tunggal maysa. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Darama. Manipod ka ni Kab sa Tsusima, sa napod no anagan tintay Darama itangam. Sakpay na, hello man pa ni Wilfredo Dinong, Imelda Salarson, Alcatlin Umayas ka ni Catherine Buhian. Kasi manti ko na ni Kab sa Tsusima. Dear manang biyanang, ididamo, jak kayat tinobya ti anak ko, tanakurapay ngamin. Tati kayat kong asawaan na kumakatebak nang. Nagbali na kakonsentidor iti anak ko, gapo iti silang tipirak. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Papadaman ng George, nagdakkel man tabag maun. Agpasyara ki lugar da jay na nobyak nanang. Da, kanayon kala mapan ijay, aggas-gastos kalaeng. Agasam, tunggal mapan ka ijay, gumatang ka iti isang put mo amakmakan. Kababain mo ti sumungan gawan pasalubong ananang. Napay no, iba gamitin no, biyam. Ta isumot ti umay agpasyar dito'y balay. Kantap no isumot ti mangisang put iti pasalubong. Mabain pa lang nga umay dito balay. Na, hanya kumabot ti pagbainan na ngay. Unaw, ikuyog nakmat ijay lugar da anak ka. Tapno makitak mo ti lugar da. Ha? Kaya tiyo ayan nanang. Ay kayat ko ano ikuyog nak. Alang ron nanang. Agrubat kayon, tay surot kayo iji lugar tinobyak. Pasensyaan yun to'y balay minana. Kalkalapaw laeng ta marigrigat kami mo't ngamin. Adayo mo gayam ti mapag na. No amok lakas to'y ti kaadayo to'y lugar ya o jak simuraut ken ni George. Mayat ket diya, tapno ada eksersasyon nanang. Pasensya kayo nana. Nabannog kayon. Ay, huwag nga raw.
Awan pa'y gayam karuba yu ditoy. Adadwa akaruba mi nana. Dagi jay ba no? Oh, jay maysa, ada ijay abanda. Ket timot maysa, ijay abanda. Ha, dagi tati karuba yaw. Nagadayumay. Talaga kastoy dito'y nanang. Basta makitam ti balay ti kalugaram, karuba mo. Anya, agawid tan sa George. Umyan kayo anana. Awan lugan nga agpaili. Tamaluman. Pati tricycle awanan. Anya! Dukasan daw ti kinakurapay ta. Nakurkurapay mo gayam ti pamilya ti nubyam. Hay, pagturugan tangay dito'y anak kaw. Ginalusan ta tayo basit asilid a pagturturugak na umayag dito'y. Isukan ti pagturugan niyaw. Nagpudot pa'y. Awan electric fandaya. Awan nanang. Ayan na ayah ti ibagbagam masilid. Dadya ka no? Ti basit asilid ijay. Silid aya mo day ta anak ko. Ulis matididing na. Tangiwat yun nanang. Ang mga numbangag na kayo, kababain. Ay, Nala, agi na kayo. Ta madamdama lang, agi dasardan. Bangantay ton. Kabagays, kumusta nga iti panagpasyar mo di balay ti agbali na manugang mau? ha? Law-lawan ko anapan ijay. Ha? Taapay nga kabagis susima. Nagadayaw ti mapagna. Ken nagpasit ya balay da. Nagpudot pa'y awan electric fanda ka ba guys? Anya? Ay katanya nga raw, talaga akasta, kabagays. Paano masiguro idaanak kurapay Ay na, no kasano ti kinakurapay tayo, nakarkaro da pa'y ka ba guys? Ha? Tsak maulit ti mapan ijay. Kasanaw no ang kasardan tao, kapilitan na mapan ka ijay kabagay. Oho! Awan day ta kasar-kasar ka ba guys? Adayaw ang mapasamak day ta. Narang, ikasar ko ni Jane. Kaya't min ti maadaan iti anak. Ket mabalin nyo may timaadaan iti anak nga uray saan kayo nga agkasar, George. May mayat matla nga ano ang kasar kami nanang. Ay na, sanay. Narigat ti maitalay anak ka. Narigat ti agdardarasudaws. Ay amon ta kasar. Tapno nalaka kayong tungag sina no agapa kayaw. Saan kami ngagsina ni Jane nanang? Agin inayat kami ngamin iti kastaunay. Kasta pay lati sa itaa. Tadamdamo yu pay laang. Nga magpinustata into nagbaybayag. Kanayon taon ti panagapayaw. Sanin akas iti sigod ti kinasweet yaw. Kita man jay kapsa maw. Iti damaw, nakalalailo da iti tunggal maysa. Nga may di agbaybayagan. Kanayon na inti panagapada. Sabali kami ni Jane nanang. Yay basta, di kay pay lagkasan. Ang pinaliiw kayo pa yan na imbag iti ugalay. Jane, ilimod talangan ti panagkasarta tapno makapagsimpatan. Talaga adin na kaya ti inam, George. Mababain akong dito'y balayo. Saan ani nanang ti makalapad iti panaginayat ta? Agkasartan, siyak ti makamoy ti amin. George, Saan ka kumaapa-apektar ka ni nanang ko? Kas Jane na ti damo. Ngampat siya nga inton agbaybayag. Maawat na kang tumot lang kas manugang na. Uncle, nakayon to ti may nga alaan mi aninong mi inton agkasar kami iti nobyak. Ay, katuwin na. Ay, saan sama kaya ti inam ngagkasar kayo iti nobyam kaanakan? Ilimod mi ti panagkasar mi, uncle. Aniya? Ay, tanda kayo na ita, abaraw. No, talagang agin, inayat kayo iti nobyam. Dala, ilaban yaw ti ayan-ayat yaw. Di kay paapektar iti inam. Unang kal, isungag sagara kayo. Ta iti mabiit, ikasar kon ni Jane. Nalpasan ti kasarta, Jane. At nakarag-rag sa kakiunay. oray siya, George.
Katagyaman na, tauray din nakayat ti ina, maparaken ka. Inlaban mo lat tati ayan ayat ta. Agyaman akmat kan ka. Tauray kas dyan ninanang ko. Kat saan ka upay kanyak. Anya ko mati pa kaupayak ngay. Kat love na love ka nga rod. O kat kasano? Agnad tangarudan ni balay me. Ninanang ti pampanunutot. Amang ano di nakayat ti kaadak ije balayo. Saan? Siyak ti makamukin ka, Jane. Agsinan tumula na gijay kabagay. Sabali ti kayat ka ngay kasar ni George. Ay na, limon panunutan ti kasta ka bagays. Ngamen, nalpasan ti kasar na iti dua. Iso nga awate mo ni Jane kas manugang. Anya! Anya mo day tangay pagpagamak kabagays. Anya kasar? Kasano ko ma ang makapagkasar da. Kaya mo pinalubusan ni George ang mangikasar itinubya na. Nag-secret marriage na ka bagays. Katsaki may sa ninong da. Anya! Paitikod na nasaya at tinaramid mo, George! Di ba nangilimod mo iti kasaryo ko ni Jane? Pasensya kayo, no jak na yuman ti amin nanan. Amok nga. Amo magaya, madyak kaya! Nga maapay, ngayon kasar mo lahat na tinubya, ha? Ay ayatak ni Jane nanang. Ha? Di na kasarsarita iti makatawan! Nanang, mabit lang. Nanang, mangantayon, tanakadasara kon, di na kasarsarita! Ha? Panawan na dito, mga anak tao inton mabisina. Sige nga, Rod, nanang. George, kagura na ta ni nanang. Nakamisuot, kanayon ngagdabo. Gagangay la siguro ti kas ajar na. Tanabigla ngamin. Iparuupan na launay ti di na panangayat kanya kas manugang na, George. Iswa, nasa isayahat siguro no lumasintan iti pagnaidan. Kaasimat ti inak ano panawan tadi ti balay. Bakit ti inak? Kasapulan na ti kadwa. George, Di ka matanagan. Tagbalbali tumot lang ni nanang. Patsek ang maawat na kan tumot lang nga manugang na. George, kaya't mau ti agbalin a personal driver. Ha? Ada ayan na. Asinaw ti agkasapulan iti driver. Tay customer kaw aser serbisak idi iti manicure ijay ilay. Ni Ma'am Vina. Oh, mano kanungay ti sweldo. Dakdakela ti sweldo iti ayan na ngam ti panag-construction mau. Iso na laeng ta single mate ti sapsapulan na a driver. Ay, sa anak nga ro da mabalin ananang. Sa anak mo na baro. Sayang ti sweldo. Medyo dakkel kan nasingput na jay. Saan ana imo? Kasta ayan nanang. Ang sa anak mo na single. Yilibak mo tapno maawat ka. Anya? Inrekomenda ka ngamin kenkwana. Ket kunana amapan kakanaw ije balayda. Kuyugan ka. Anya? Alan, siyak ti makamaw. Basta ipakam, single ka, wine. Mamati adagos na jay. Taag talag unay kanya. Ha? Agaplaya ka driver, Jane. May mayat ti kasta trabaho, ta nalakla ka. Nagrigat tag construction. Ay, ket si ka Ay, win nga rod, nadagsin at trabaho ti makikonstruction. Maininitan ka pa'y. Kabaalak matkat di, ngam nalakaak ang mabanog. Nang rona no napudot nga agkiwar ti simento. Mala, agan anos ka, George. Di ka matanagan. Tatulungan ka nga agtrabaho. Agsapulak mo't iti panggada. Saanen? Agtagibalay kalatan, tasyak ti mangged para iti pagbiag tayo kadananan. Good morning, ma'am. Good morning to. Si kasi aplikante nga driver. When, ma'am? Wan, Ma'am Vina. Isu ni George nga anak ka. Baro ka pa lang. When, ma'am? Awan ti nobyam. Awan Apolos, ma'am. Single to'y anak ka. Sige nga Rod. You are hired.
George, No, bakit dinawat ka dagaw sa anak ko? No, kung nagtumo nga minkin ka. Ti pagsidaawak, apay masa pala single ti alaan na driver na. Kadi na siguro kayat ati adda sawsawir na. May mayat nga minti baraw at trabahador. Tanawaya iti anyaman nga oras. Balasang sapay mo ti Ma'am Vina nanang. Wine, bakit nabalasang? Ay, awan siguro agarum Ta, saan panaguyaw ang awan mo piman itsura na. Ha? Ngam, nag-practical ti may sa alalaki. Akit arbon na ni Ma'am Vina. Ta, baknag. Nanang, Kahit kasanaw, magrugikan ngag trabaho inton bigat anak ko. Biso masapa ka nga ginana. Tapno masapa ka makariing inton bigat. nayunak ti sweldom, George. Dito, tinayon na. ha? Ay, kontento ako ni ti sweldok, ma'am. Oray, di mo na yunan. Ay, basta nayunak. Magus-gustuak nga mente serbisyo. Madlaw nga nasingpat ka nga buwaro. Apay nga hang ka nga mga sawa. Ha? Ay, kwa? Mababain ka nga ag-araman niya. Kwa? No kayat mo ti gumain awati biyag na siyak ti aramam. Ah? Iso nga single ti pero kak nga driver. Takayat ko nga mente. Madan iti boyfriend. Ha? Nayunak pa ti siwildom datoy. Na- Sa balimanan nga nayon datoy. Kwa? Kasla kanyam nga minti type ko nga lalaki. Nasingpat kan man nagbabain. Kan siyempre kat pugi. Kwa? Aywan, ada itit ko nga bag. Itad mo to kanina ng monya. Dua nga bag dayjay. Nginginaan pay. Ay na, ay nagpinta si na bagda ito'y anak ko. Dua may. Kukwak na ito'y dua. Zagay sa kayo ko ni Jane nanang. Ha? Ikampay laang ni Jane. Kutsyak sama tinangtudan ni Vina iti daytaw. Tangiwat yun nanang. Amangan no mangag na kayo ni Jane. Di uray man, mayat kit di tapno masakitan, Ha? kit pumanawain. Saan nanang? Amoy mo nga ay ayatag ti asawa. Angam, kasanun ngay, no agayat ni Vina kin ka, anak ka, Ha? Apay, no kastaman bilang saan dak alabdan nga agbabae, nanang. Apay kumalapdan ka ngay. Okay lang, basta mapera. Anya? Ulit naman dyan yung bagam, George. Kunak, naparabor ka kanyak. Isuan natin nagtiriknak kan ka, Vina. Ay, agpaiso. Oh, thank you. Nauray ko matlangan data nga ibalikas mo. Vina, no bilang laeng, adda ka di pan nakaikarikin ka? Kat siyempre nabayagan nga urayak nga araman na. Ha? Ay, no kasta, data nga rudan, Vina. Kat uwan no kayat mo agkasartan nga dagos. Ay, kwa, ay, saan pa agkasartan to, kalpasan ti duawon no talo atawin. Kabagay susima. Ada nangig ko na mag. May papan kan ni George kan tibos na. Anya ada magkabaгаys. Udno ay chicks kanon ni George jay bus na. Chismoso kung chismoso mo dagita at tao. Anya ko matibibiyang da iti anak ko, kasaan mo nga isuda ti mang pakpakan kenkwana. Dagitila ko mabiyag da, ti pakibiyangan da. Manakibiyang mo dagita at tao. Udnon sama at kabagay. Ta nakita ida iti naminsan ida ilay. Naglailo da mga niti may sa restaurant. Adan sabot kagpaiso relasyon da kabagay sa. Kay, anya ko maitano pudno man. Anya, ay saos. At ipaamday anak mo kabagay sa ada asawa na. Kasanood numamuan ni Jane ti amin. Kano maamuan na ka makamaw no gumura.
Pumanaw ano kasta ti kayat na. Ay, pangaasim ka ba, guys? Di mo konsensyen ti aramid ti anak mo. Anawa, tamaday ti kasjay. Ay, iso ti agdesisyon iti dayta kabagay. Awan bibiyang ko ti dayta. At dan nakam jay kaanakam, iso abay-bayam. Aniya? Mabalin ti umutang, binabalasang ko. Ay, katuman, ana na. Mano ti utangan niyo, aya. Ay, 5,000 kuma no adda. O sige, nana. Mabit lang nga ron, taalak diya kwarta. Nagapwan ba na si Kachay? Imbis nga, dalos ka dito'y balay, pumanasyar ka may. Sano sumangpit ka, ima-ima ka may, ta sumangpit. Awan pa'y mayam ang pagmumu dito'y balay. Kwa, napanak namin nagsapul iti pagsayaatan, nanang. Pagsayatan nga. Awan mo insang po mo ang pagsayatan. Naimbag pa'y ti datu mga asawa, ta matultulungan da ti asawa da. Di da ipanamnama amin iti asawa da lalaki iti magastos iti balay. Bareng makasapulakton iti panggadak, nanang. Ha? Kanod to pa'y ngay. Awan latam mo kaon, Jane. Itulod ka nag-awid, George. Ha? Ay, saanan? Mataktak ka lang, Vina. Apay aya nga di mo kayat nga mapanak ije balayo. Ay, kwa, sana kasta. Diyak lang amin kayat na mabannog ka. Kaya't ko kumamatag pasyar ije balayo. Kababain ngamin, Vina. Basit, ti palay may. Anya ko manubasit. Ayos lang deta. Kaya't ko lang matag pasyar. Basta saan pa lang nga ita, please. Addan tulat taal daw apa nang ipasyar ko ken ka balay may. Nay, ada ka mo gaya mo nanak ko. Awan intindi na kanya. Awan mat na lang. Ay, kunak no adaman inted na abagkaon. Dadan, Ha? at tao, sino ngay nga taday ta? Inkay kitaan na ng tagpulisak. Hello, Nana! Vina! Naklat kayo niya. Hanyo nga namnaman tayo umay ko. Ay, Sinurot ko itinalimod ni George. Ito'y matgayam ti balayo. Ni, adamot yan sa kaili yun, nanang. Pastor kanyo, sige, sumrek ka, Vina. Jane, rumor ka pailaeng. Ay, kwa, ikagayam gumatang iti merienda man. Wala, nanang. Anya merienda? Kwa, pizza, wano burger, wano siopaw. Ha? Awan mo di jay store ti kasta, nanang. Ay, ka mapan kay jay ili, Sige nga rod, nanang. Tagpakuyog ka ni George. George lakay! Mapandapay lang ang jay ili. Inta gumatang iti merienda. Ha? Nay, katangiwat na ito'y abapain. Sa tutak mo na rumor bakit? Ha? Vina? Ay, mabit man lang? Sino dito nga babae? Apay nga bakit tawag mo kanya na, George? Asawa nak ni George, manang. Haniya? Ulbod ka matgayam nga lalaki! Sorry. May sakamat nga bakit? Anay ko, habay nga agsipat ka ngay, Vina. Ulbod kayo nga duwa! Ita kayo malangan! Apay, sino day jay George? Apay at tinumpa na kayo kan ni nanang. Kwa, awan. Adan sa bagbagtit na. Yaklaim pagaro pa may turid naggaya maliputan, George. Sorry, Jane, bakit? Nailaw anak. Hanggang sa nabali. Jack inayat da jay. Kan nagsina kami. Pakawanin na ka din, Sorry, Jane, bakit? Promise, sana na maulit na jay. Nasisira pa lang kami ni Kwarta na, bakit? Sorry. Agabrod ka, kunam, Jane. Wen nanang, nabayagan nga in pag nakti papeles ko para abroad.
Katagyaman ta-aprobadon ti amin. Aya, ay, jak amaw nag-apply kagayang balasang ka. Agabrod ka mo gayamain. Hello, Jane, balasang ka. Kumusta ka ditan ngay? Mayat mo't nanang. Naawat yung ka din ti pawit ko? Wan, Jane, kat ay na. Agyaman ta pinawitan iti kwartak. Wan, sabali ti kwartayo. Sabali mo't ka ni George, nanang. Ay, thank you, balasang ka. Ay, pasensya kan iti impakpakitak ken ka iti kalabas. Sorry, balasang ka. Awan day jay, nanang. Di yung panunutan day jay. Linipat kun. Ay na, agyaman anak ka. Nagsimpo ka mo gayam amanugang. Saan ka pa'y anaimaw? Agyaman no maapresyaryo ti maararamida kada kayo, nanang. Aywan gayam. Rugyan mo tin ni George nga ipag na ti papeles na. Taumay mo tin dito'y abroad. Tadwa kami namanggad dito'y, nanang. Ha? Kastaya? Ade, panawan da kun ditoy. Ay, awan kadwa kun Sana bale, tadamot cellphone na kontak tayo, nanang. Kanayon da kayo to apawitan iti kwartayo, nanang. Ay, ay naapaw. Agyaman na ka talaga, balasang ka.